Maratani collector guys. Another day, another vlog ta guys. Karon to guys, padong ko karon sa may Butuan kay nice ang silingan nga magpatabang sila patawad sa ilang sound system sa ilang gitukod nga bar sa Butuan guys. O mao na atong tuyo karon dito guys, mag sit up ta sa ilang sound system sa ilang bar. O biyahe na ta karon guys ha. Okay. Okay guys, nana ko dali sa Black Crow, Labos Lunglong. Tara guys, nag-sit up nila dali sa ilahang mga chord para sa ilang gitar o sa mga mic. Mao ni Chedri guys sa Butuan guys. Kung chill lang inyong gusto guys, dili siya sa Sabang nga bar. Diri lang ta guys, acoustic na music ginagmay nga maka-chill ra. Beer cocktail music, nata diri live acoustic. Soon to open pa ni guys. Mao na unsa pa ato gihulat na ni siya sa Butuan guys. Diri ni siya kilid sa may east-west. Ang at likod ani niya guys, pikas pod nga area is ang New Town of BRB bar. Nara ni siya dire guys, nagtapat-tapat ra ni sila dire. Soon to open ni siya guys. Mao ni dire ang area guys sa Black Crow guys. Kini siya nga area guys. Diri nga side sa Pikas guys is kuana na diri kini east west kuana siya guys. Kuana siya diri guys kuana siya nga area diri guys nya crossing ni siya. Kuana diri ang crossing niya guys. Ano na danahan guys. Kung makita mo bar guys nga chill lang ta, direta guys sa loob guys. Okay kini siya dire guys, ang Black Crow. Okay ni siya sunod adlaw guys.